Hello, what's up mga ka-idol? Bagong adlaw, bagong video na sa ta mga ka-idol. So karon og baguhan pa mo sa akong YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para maging updated po kayo sa mga bago kong video. Hello, maayong adlaw kanatong tanan mga ka-idol, no? Diyan na sad tay pagbabasahon nga sulat karon nga gipada kini sa usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro. Kani nga sulat mga ka-idol, medyo dili ni siya kayo seryoso, medyo taw-anan ni siya gamay kini iyang sulat mga ka-idol. So ato ni siyang hatagan og pagtagad mga ka-idol kay nagsingari gid din kami sa PM sa kuha, singari ni message sa kuha nga Tito Jack, kano sa pa man mo mabasa ni akong sulat. Hatagan nimo og tambag kini akong dangat kanimo sulat. Ayok nga maaksyonan og imo ning mahatagag pagtagad idol Tito Jack. So karon ato nang pagbabasahon kini iyang sulat ni medyo may kataw-anan sa ni gamay niyang sulat mga ka-idol. So ato nang sugdan sa pagbasa mga ka-idol. Ingon diri sa iyang sulat, Dear Tito Jack, maayong adlaw diha kanimo. Ako di ay si Ronnie, 25 anyos, taga Cagayan de Oro. Ug ang akong sulat Tito Jack mao kini. Mangayo ko nimo og tambag niining akong sulat, idol Tito Jack. Sa akong pangidaron nga 25 anyos, nagproblema jud kog maayo tungod niining akong pagkagwapo. Nagwakdunon man kay ko og mga chicks. Apan ako dili ko hilig sa mga chicks. Daghan kayo ko nga mga amiga ug amigo. Kasagara sa akong mga amigo ug amiga nga moagi ngadto sa among balay. Daghan kayong mga regards sa ako idol Tito Jack. Naay magpadala sa ako og sulat kay wala man ko'y cellphone niadto dati. So karon naka-cellphone ako, Dear Tito Jack, na akong idol. Naay mga regards sa ako idol Tito Jack. Sana all. Sa usa ka adlaw, di lang kay tag 5 ka babae ang mga regards. Gusto nila na ako gid silang edit daw kay ganahan sila nga ako pirmi ang ilang ikauban. Nga unta ang akong pakig-amigo or amiga sa ilaha dili man unta kay ingon nga ako na igugma sa ilaha, pero tuna sila igugma sa ako. Nakita na ko Dear Tito Jack tungod kay magsinari man sila og pang-regard sa ako. Daghan sang nagaingon sa kuha Dear Tito Jack, akong mga amiga. Gwapo daw ko, pero wala ko'y hangyo, wala ko'y diskarte nila. Kung ako lang kuno Dear Tito Jack, ang manguyab nila, sigurado, sugton gi ko na ko nila dayon tungod kay naa daw nako ang tanan. Gwapo ug buutan. Ang akong problema ani Dear Tito Jack, unsaon man ninako sila nga daghan man sila ang higugma sa ako. Sana all daghan ang higugma. Kuha lang ng uban idol. Basin pud unya kung ako silang panguyaban ug aduna bay usa nga akong panguyaban, basi pud unya ug magsilos ang uban. O mag-away na hinuon, maora unyay hinungdan sa pagkaputol sa among pagkasuod nga higala. Dear Tito Jack, tambagi ko niini akong gipadangat kanimong sulat ug unsay akong labing maayong buhaton niini nga aron nga dili sila nako magsinari pang regards kay gusto lagi nila nga panguyaban ako sila.
apan wala pa man ko'y plano nga manguyab tungod kay duna pa ko'y plano sa akong kinabuhi nga magpatukod pa ko og dakong building diri sa among lugar sa Cagayan de Oro. Magpatukod kog dakong building diri Tito Jack kay akong butanganan sa akong mga kanding. Kay ang akong mga kanding luoy kayo panahon sa ting-init o ting-uwan. Kay wala gyud sila kapasilungan. Ikaw klaro. Mao ni akong kani mga sulat diri Tito Jack nga akong idol. Palihog kog tambag niini Tito Jack ug unsay akong labing maayong buhaton niini tungod kay duna pa ko'y gipangbuhi nga mga hayop. Naglabi na ako ang pinakadabis nga gipangbuhi mao ang kanding. Mao akong plano nga akong tukuran una og building kay parang dili sila mainitan kay luoy sad kaayo ang akong mga kanding. Kay kaning akong pagpamuhi og kanding diri Tito Jack, dako kayo ning gamit sa akong kinabuhi. Kay maura man ni kanunay na kong pagagamiton og kinanding. Pastilan kanding kuday tirada ni mga idol. Sumuni tambagi ko diri Tito Jack nga wala nganong wala man ko'y gugma sa mga babae, ang akong gugma naaman sa kanding. Unsaon man ninako diri Tito Jack sa pagwagtang kining akong gugma ngadto sa mga kanding kay aron mobalhin ngadto sa mga babae kay daghan kayong nagpadala kanako og mga suwat dati sa wala pa ko'y cellphone. Pada silang sulat tungod kay sila naibog sa ako apan wala man ko'y kaibog sa ila kay ang akong kaibog naaman sa akong mga kanding. Ambot og ngano dear Tito Jack nga akong idol nga dako man kay ko gugma sa kanding apan wala man ko'y gugma sa ako ang mga suod na amiga. Aduna ko'y gugma sa ilaha dili man iyon nga gugma nga kami maghinigugmaay nga ako silang panguyaban kundili ang akong gugma sa ilaha isip usara ka higala. Ambot og ngano dear Tito Jack nga dako man kay ko gugma sa akong mga kanding. Sila pa man gani hinuon mo'y akong giplanuhan nga tukuran nako dako nga building. Adunay usa ka beses dear Tito Jack nga akong idol nga niadto gid ang usa nako ka amiga nga gwapa biya sad siya dear Tito Jack. Gwapa siya, puti nga pagkababae, taas nga ilong ug may pagka-insikon. Nisuway siya sa pagpanguyab sa akoa apan ako mo inibalibad kay wa ko'y gugma sa iya. Sana all. Ug sa akong pagbalibad kaniya dear Tito Jack, iya kong giingnan nga pagkahayahay naman ako nga pagkalalaki tungod kay ang babae na maoy hindiskarte sa ako. Damn! Apan ako siyang gidiretso nga wala ko'y gugma sa imuha tungod kay ang akong gugma na sa akong mga alagang kanding kay sila ang akong hinigugma kay sila sad mo'y pirmi na akong gikinanding. Huwag mong subukan. Masisira ang Sa panahon sa akong kahidlaw, mugamit ko sa akong mga kanding. Kini ang akong problema karon dear Tito Jack. Kining akong gugma sa akong mga kanding. Wala na ko'y gugma ngadto sa mga babae tungod kay na kontento naman ko sa pagkinanding nako sa akong mga kanding. Tama kayo, tama kayo. So, palihog kog tambag nining akong sulat dear Tito Jack nga akong ipadangat kanimo. Taud-taud lagi kong nagpaabot niining katulo na ka beses nako ni nga kapipis ug akong gisin di nagbalik sa imuha. Hinaot ug karon imo na ning mabasa. Kay dako kay ning akong problema dear Tito Jack tungod kay ang mga babae nga nahigugma sa akoa wala gid sad ko mahigugma sa nga unta aduna man pud ko'y pagkagwapo isuyon mo sad ko nga pagkatawo ug sigurado gid kaayo ko sa ako nga pagkagwapo nga daghan gid kayong babae nga mapilit niini tungod kay may pagka-insikon puti ug romansador pa kaayo ug porma ang akong lawas dear Tito
Jack. Apan Dear Tito Jack, ang akong ganahan sa pagromansa ang ako mang mga kanding nga perting kasagaran sa akong mga kanding gipangbuhi Dear Tito Jack, naglabi ang bayi kay tungod kay ganahan ko sa mga bayi kay maumay kanunay na kong gikinanding. Oh my God! Mao ni akong dakong problema Dear Tito Jack, unsaon man ako ni nga mawagtang kining akong gugma sa akong mga kanding. Nga unta tudluan na unta ko sa akong kaugalingon nga mahigugma ko sa mga babae kay aron dili na ko magsingari og kinanding. Kay ang mga babae ra ba kasagaran nga magsingarig pang regard sa ako ang akong mga barkada nga mga babae nga arang kong untang mga babae. Pero wala man gyud ko'y plano nga magkinanding usab sa ilaha. So maura to Dear Tito Jack. Daghang kayong salamat sa pagbasa na sa akong sulat. Ang nagpadangat sa mong sulat, Ronnie. So maayong adlaw kanimo dinha Ronnie, no? Diyan sa Cagayan de Oro. Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa mga taga Cagayan. So karon Idol Ronnie, diyan na nabasa na nako ang imong sulat, nga imong sulat nga makalingaw sa imong sulat nimo Idol Ronnie da. So ang ako lang ikatambag kanimo Idol Ronnie, no? Kay wa man kay gugma gyud sa mga babae, di man jud ka maibog sa mga babae kay naa man gyud ang imong gugma nga sa imong kanding o pamangani imong giplanuhan nga tukuran nimo og building ang imong kanding kay luoy kay nimong mga kanding nga panahon sa ting-init o ting-ulan. Luoy kayo mo pa imong giplanuhan nga imong tukuran og building. So about aning imong gipadangat nga suwat Idol Ronnie. So ang ako lang ikatambag ni mga Idol Ronnie, no? Kaya murag dili ni seryoso ni imong suwat. Medyo may pagkakatawanan sa siya. So ang imong buhaton ana Idol Ronnie kay ang imong gugma na magid sa imong mga kanding kay mo sa imong pirming gamiton pag kinanding. So sayon ra man na si Idol Ronnie. Kay kasagaran sa imong gipangbuhi nimong kanding mga bayi. Kay ganahan man ka sa mga bayi kay mao may imong pirming gamiton sa pagkinanding. So karon Idol Ronnie, ang ako lang ikatambag kanimo, no, para nga mahigugma na jud ka sa mga babae kay tisoy man sad ka Idol Ronnie, no? Nakita man ako sa imong profile ug sa imong mga post. So tisoy man sad ka Idol Ronnie, daghan kayong babae gyud nga mopilit sa imuha, daghang babae nga maibog sa imuha. Pero ang problema lang kay ikaw gud di man gud ka maibog sa mga babae. Ang imong naibgan ang imuha mang mga kanding. Siguro Idol Ronnie, bata pa ka nga nagatiman og kanding, mao na nga gugma nimo na sa kanding. So sayon ra na si Idol Ronnie kung ngano nga mawagtang ang imong gugma ngadto sa kanding. Pamaligya sa naghurot ni imong kanding Idol Ronnie kay aron nga imo sang ipuli sa mga babae. Kay ug wala na nang imong mga kanding, makalimtan na nimo ang imong mga kanding nga makatilaw pug ka og kinanding sa mga babae. Sigurado jud ko Idol Ronnie na mas lahi gid ang babae nga imong kinandingon kaysa kanding imuhang gamiton pag kinanding. Mo na Idol Ronnie, pamansad ka magstorya og pila ka buok ang imuhang kanding. Hinay nagpamaligya Idol Ronnie. Hinay sa naog pamaligya ng imong kanding kay mausad na imong ipatukod og building kanang halin na imong kanding. Kung ubay-ubay na imong kanding, ipamaligya naghurot kay aron makapatukod ka og building. Ang ibutang nimo sa imong maong building Idol Ronnie, ang kadtong mga babae nga naibog sa imuha. O pagbuhat og dako kayong building, klase-klaseng kwarto dito Idol Ronnie, para nga butangan nimo sa mga babae. Kay ikaw gwapo kay ikaw, mga babae nga naibog sa imo, mga gwapa sad, mga mistisa, mga insikon, matod pa sa imong sulat. So pirada Idol Ronnie. Kahiyahay naman ana daghan kay babae nga mahigugma og maibog sa ato Sana
ipamaligya na imong kanding idol ron ni sayon ra gyud kay na. Ipamaligya na imong kanding iilis ana mga babae. Kay kana mga babae idol ron ni makatilaw kana idol ron ni layo ra gyud kay na sa kanding. So tinuod mga pag-istorya idol ron ni. Layo ra gyud kay na sa kanding kana mga babae. Kaya mga babae gud idol ron ni kung pananglitan imuha ka ng kinandingo. Lahi ra gyud na sa kanding. Di gid na siya baho og kanding. Tao gid siya baho. Usa pa sa mga babae, doon naman sa mga babaeng humot kay idol ron ni. Ganahan gyud ka romansa na. Mo ni akong ikatambag nimo. Ay kung na idol ron ni nga ganahan sad ka magsigig romansa ng kanding. Kay dili kasi mo ang gipadangat nga sulat ang imong gugma naman sa mga kanding. Unsa man idol ron ni? Romansa pud ka ng kanding, chula pud ka ng kanding. So pud dali taon kayo idol ron ni, no? So mao ra gito kung ikatambag nimo idol ron ni pamaligya ning imong kanding kay aron nga magpatukod ka og building. Ang pamutang nimo sa imong building idol ron ni kana nang imong mga chicks mga idol ron ni. Kasi klaseng chick dad mga idol ron ni kana imong mga barkada ang babae nga nakauyon sa imo tandaan na din sa imong building. Pamaligya ng imong kanding para building ayaw kay ingon nga ang imong kanding may imong tukuran og building pagkahiayas kanding god. Kanding baho kay nagihi og baho kayo tae unya imo na din hang ipasuod sa imong building matay di ka mapuison sa baho ng tae sa imong kanding. So shout out sa imo diha sa taga Cagayan de Oro idol ko no. Shout out sa imo. So mao ra to akong ikatambag ni mga idol ron ni ipamaligya na imong kanding ibaylo ka na og babae. Kaya ang kaning babae mga idol ron ni dili kay na sa kanding. Lami kay gamito ng babae idol ron ni. Layo ra gid kaayo sa kanding. Sa panahon sa imong romansahon ang mga babae idol ron ni lahi ra gid kay sa kanding kay ang mga babae idol ron humot mo gud sa kumpara nimo sa kanding. Kay ang kanding nanimaho gid ang kanding. So kinahanglan pamaligya na imong kanding idol ron ni para nga ang imong kinandingon kadto na mga babae. So shout out sa imong idol ron ni. Maraming salamat sa pagpadangat sa mga sulat. Ug karon di ana ako nang nabasa ang imong sulat. Palihog ng pag-share ani nga video. Imong gipadangat. Ay pug kalimot sa pag like kanunay sa akong page ug sa akong YouTube channel o subscribe, like, share, and comment. Daghan kayong salamat sa imong pagpadangat niining mga sulat idol ron ni. God bless. Ilisi na ng imong kanding ug mga babae.